pamilya nga sinulat ni Zarina Sogala ug Guada Marie Tumalon. Adunay usa ka yano nga balay, naay kahayag sa adlaw ug usa ka matahom nga langit. Naay malipayong pamilya, si Papa na si Jose, si Mama na si Maria, si Ate na si Zarina, ug ang kinamanghuran na si Guada. Diriya sa dako na puti nga gusali, kini gitawag na ospital. Dinhi nagtrabaho ang amahan o ginahan ni Zarina o Guada. Usa ka adlaw, usa ka pasyente ang giadto ni Mama o gisusi iyahang kahimtang apan nabal-an nga aduna kini sakit nga coronavirus. Si Zarina o Guada naa sa sementeryo, nahugno, nihilak sila ug nag-inusara apan nahibal-an nga namatay ang ilahang ginikanan. Tungod natapnan pud sila sa virus ug kini dali gilubong. Paghuman, niuli sila sa balay. Taod-taod si Guada nakatulog samtang nagsulat. Apan nakit-an ini sa iyang ate. Naluoy si Zarina sa ilahang kahimtang. Maong gipalitan niyang duwaan ang iyang igsuon. Sa pagmata ni Guada, gihatag na ini niya. Napulihan ang kaguol ni Guada o galipay. Gimahal ni Zarina iyahang manghud. Nagpuyo sila nga independente o malipayon hangtod sa hangtod. Nahibal-an nga dili gid sila mag-inusara. Ang katapusan, ang pamilya ang pinakaimportante nga butang sa kalibutan.